Good evening, partner. Good May gabi. good evening yung tanan. Okay, good evening, especially sa atong viewers. God is good, partner. All the time. Okay, tungod kay gitagaan na usab kita laing higayon sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Okay? So, sa pagsugod sa ato karon nga Bible study, ato sa paminawan ang usa ka opening song. In His time, in His time, He makes all things beautiful. In His time, Lord, please show me every day as you teaching me your way, that you do just what you say in your time, in your time, in your time. You make all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time. Lord, please show me every day as you teaching me your way, that you do just what you say in your time, in His time, in His time. He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you teaching me your way, that you do just what you say in your time, that you do just what you say in your time. Okay, salamat sa maong nga awit. Sa mag-pray sa ta partner atong dapiton ang presensya sa balaan nga Dios sa ato ang pagtuon karon. So magampo ta, amahan nga balaan, Dios nga gamhanan among dalangpan, kami nagadangop diha kanimo tungod kay kami nasayod nga kun wala ikaw dili mahimong malampuson ang among mga pag-Bible study, amahan. Labi na ni ining kahigayunan ay maghihatag ka namo nga pinaagi sa live streaming, makahatag kami mga pulong nga gikan sa Balaang Kasulatan, maghahatag sa matag usa kalig-on o
handom sa pagtuon sa imong mga pulong. Hinaot ang imong balaan nga espiritu, amo maangkon ang kaalam, amo sa mga mabatnan aron masabtan namo og ikinabuhi kini mga pulong nga amo karong pagatun-an. Salamat nga ikaw magpamati ka namo. Salamat nga ikaw magpakamaayo sa among mga viewers. Kay kini imong ginahangyo uban sa kapasayloan sa among mga sala sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So partner, niana ta karon sa lesson 4. Lesson 3. Three. Okay. Ang uluhan, ikaduhang pagbalik ni Jesus Christ. Second coming. Second coming sa English, no? So, doon naman gud karoy mga panghuna-huna nga naglapta sa lain-laing bahin sa kalibutan nga si Ginoong Hesus kuno dili na mo balik. So, ato ang basahon ang balaang kasulatan, my dear viewers, partner. Susihon nato kung tinuod ba nga dili na mo balik si Jesus Christ o tinuod ba nga mo balik siya. So, una nga text nato, partner, ato ang pagatukion. Makita nato sa John 14:1-3. Unsa man ang saad ang gihatag ni Jesus may tungod sa iyang pagbalik. Kay importante kaayo ni kay di ba natun-an nato, partner, sa atong una gyud nga lesson nga ang kasulatan ang Biblia pulong sa Dios. Unya kay pulong ni sa Dios kani siya matuod o kani siya makapabag-o sa atong hunahuna kasing-kasing og kinabuhi. So partner, Naay mga tao biya gyud nga murag wala na sila maghandom bitaw nga mobalik si Ginoong Hesus. mao Kay naagi tagasipaway man to sa una katong naingon nga namatay na lang among lolo, namatay na lang among mama. Unya hantod karon wa pa mamgyapon balik si Ginoong Hesus. muna partner nga ato ang sublion pagbasa ang balaang kasulatan ang pulong sa Dios. Dios. Sige, basa partner Juan 14:1-3. Okay? Matud pa dire. Kinahanglan dili maguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan anaay daghang puloy-anan. Kung dili pa moingon ba ako unta kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo. 3. Og sa mahiadto na ako o makaandam na ako luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo ngani uban kanako aron diin gani ako atoa usab kamo. Okay. So nindot kaayo ang saad ni Ginoong Hesus nga muadto siya, nya mubalik siya pag usab. Mauna siya ang tanang Christians all over the world. Kung nagtuo kita kay Jesus Christ and we claim that we are Christians, this is our hope that Jesus will come again. So, kanang mga huna-huna partner, nga dili na siya mobalik, dako kanang bakak. Correct. Mao kana ang gusto nga mahitabo sa yawa Mao. nga si Jesus Christ iyahang kuan nga dili na mo balik. Mao na nga daghang panghuna-huna karon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga ang saan ni Ginoong Hesus wa na dili na matuman, pero si Jesus Christ mismo niingon siya, muadto ako ug mubalik ako pag usab. Nga pamanggani usa ka pare nagsulti nga di na kuno mabalik si Ginoong Hesus kay sa pagsulti kuno niya na ana hubog kuno to siya. Okay, so mao na partner nga sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, kinahanglan nato batnan ang pulong sa Dios. Tuhuan. Okay, ang pulong sa Dios matuod, sama nga ang Dios matuod siya. So ang Dios dili bakakon. Correct. So ang balaang kasulatan dili usab mamakak kanato. Wala Okay? ra bagay gisulti ang Dios nga wala matuman. Oh. Ang tanan matuman. Okay, mao ganito nga atong gitun-an pud gabi sa last part may tungod sa tagna ni Daniel nga ang istorya sa kalibutan gi-layout na sa Ginoo in advance. Mao. Ang prophecy, okay? So, balik ta ri partner. Now, Sige. kinsa pa mga tawhana sa Biblia ang nagpamatuod may tungod sa pagbalik ni Jesus Christ. Basahon na to partner sa Judas 1:14. So, si Jesus Christ ning sulti siya mismo nga inig-adto niya dito, kay pag-adto niya dito sa iyang Pinoy-anan, dito sa langit,
mag-andam siya Pinoy-anan para sa iyahang mga taong luwason unya. So, mahumanan siya dito, klaro kay mong gibasa ganiha, nga muani siya pag-usab aron kwaon niya ang mga inanak niya. Unya kung diin gani siya, tuapod ang iyang mga inanak. So, gawas ni Jesus Christ, kinsa pa'y nagsulti nga muani siya pagbalik. Judas 1:14. Doon na siya sa pinadayag. 1 chapter lang na siya. Okay, 14. Oh, Jude. 1:14. 1:14. Kay matod pa niya, mahitungod usab kanila ni Enok, usa ka kapituang kaliwatan sukad kang Adan, nahimong propesiya nga nag-ingon, tanawa, ang Ginoo nahiabot uban sa iyang balaang mga panon. Okay. So si Enoch, matud pa sa atong gibasa, ikapito siya nga descendant gikan kay Adan, kaliwatan gikan kang Adan. May ganita kaliwatan, so gikan siya sa kaliwatan ni Adan, mga inanak, mga apo sa apo ni Adan, no? So 7 generations siya. So ang usa ka generation sa una tagatos kapin, no? So gikan kay Adan paingon kay Enoch, si Enoch mismo nga giingon diha sa balaang kasulatan nga gikuha siya ning lakaw siya kauban sa Dios. Siya mismo niingon siya nga ni akaron ang Dios magabalik uban sa dako nga panon. Gawas ni Enoch, partner, kinsa pa gyud ang napamatuod nga ang Dios mo balik gayud siya. Salmo 96:13. So 96:13. So si Enoch, una si Jesus Christ, ningon siya nga mobalik gid siya. So si Enoch nga naglakaw kauban sa Dios, ningon siya nga mobalik gyud si Ginoong Hesus o ang Dios. So kinsa pa? 96:13. Matod pa diri Salmo, 96:13. si David mo igakuan ani, si David mo basa igasulti, no? Basa, partner. Sa tubangan ni Jehova, kay moabot na siya, kay siya moanhi sa paghukom sa yuta. Pagahukman niya ang kalibutan uban ang pagkamatarong, ug ang katawhan uban ang iyang kamatuoran. Okay. So si Haring David nagsulat diha sa Salmo, Psalms, nga siya mismo nagpamatuod nga ang Dios gayud magaabot maghatag sa iyang hukom. Now partner, di ba do na may pangadjion ang ato ang mga friends, no, sa lain nga sikta? Niingon diha nga maghukom o balik siya pagula. Ang last na ako ang nahinumduman nga namatay, no, gilansang, namatay, nabanhaw, mikayab sa langit, mobalik pag-usab, paghukom sa buhi og minatay. So, bisan gani ato mga kaigsuunan sa lain nga sikta, nagtuo nga mobalik gayud si Jesus Christ para hukman ang buhi og minatay. So, dili ka na tinuod ang mga panghuna-huna nga si Jesus Christ dili na mobalik gayud siya. Kay ngano, Dios siya nga dili bakakon. Kung dili siya mubalik, sabi mo partner, kung dili siya mubalik, kawang ang tanan. Correct. Kawang So, yun. kawang kay ngano ang tanang Christians nga followers ni Jesus, akong giingon ganiha, ang ilang buhi nga paglaom, mga dear viewers, ang atong buhi nga paglaom nga Kristo si lang. Jesus mubalik, no? Klaro kayo, so napahimatuod si Jesus mismo, si Enoch, din si David nga mubalik yun siya uban sa paghukom. So kung dili mubalik si Jesus Christ, kinsa may mohatag sa hukom ano ang kalibutan? Kawang gani ang tanan. Kawang ang tanan. Okay? So, next partner, atong usisaon, Isaiah 35:4. Kinsa pag yun nag-ingon nga ang Dios gayud mubalik siya. Okay? 35:4. Okay. Ingon diri, matud pa ni Isaias, ing na sila nga adunay mahadlokon nga kasing-kasing, palig-una ayaw kahadlok, ani karon ang inyong Dios muanhi uban ang panimalos, uban ang pagbalo sa Dios, siya muanhi og magaluwas kaninyo. Okay. So partner, dear viewers,
si Isaias nagpamatuod usab nga ang Dios, no, muanhi gayud uban sa iyang panimalos. So, meaning to say, sa karon ang taong namatay, wala pa na siya gihatagan sa iyahang Paghukom. balos. Oh. Wala pa na hukman. Although nasirado na to iyang kaluwasan kay patay naman siya. So, ug unsa to iyang gibuhat, sa buhi pa siya, sukto na naon niya, inigbalik ni Ginoong Hesus kay Correct. mohatag man siya paghukom o mohatag siya sa iyahang panimalos. Kinsa pa manimpaslan ang dautan. Kinsa may tagaan niya og balos ang mga matarong. So Okay? sayop dahil ang ingon nila nga, si Papa, tuan na ron sa langit. Oo. Pagkapatay sa ilang amahan o ilang lula, tuan na sila sa langit karon. So sayop dahil na. Okay, partner. Mauna siya ang lingla sa kaaway. So, kung Correct. atong basahon ang balaang kasulatan sa pagmatuod ni Isaias, nga muanhi, no? Yun na, tanawa ang Dios, muanhi siya uban sa panimalos, Mao. no? So, Yeah. Kung ang namatay tuan na sa langit, sa pa may balik ko ni Ginoong Hesus diri sa yuta. okay, No, mauna wala siya, na. partner. Oh, mubalik Tuan siya. naman sa langit tanan. Oh, mubalik siya, partner. Okay? No, sige. Sunod nga teksto. Unang Tesalonica 3:13. Kinsa pa gyud ang nag-ingon nga ang Dios gayud muanhi siya pag-usab. So, daghan na partner ha. Una si Jesus Christ, sunod si Enoch, sunod si David, dayon si Prophet Isaiah. Karon kinsa pa partner? Unang Tesalonica 3:13. Si Pablo nagsulti ni ini, no? Kay libro man ni Pablo. Okay, ang Ano? Tesalonica sinulat na ni Apostle Paul. Okay. 13, yung matud pa diri. Aron iyang mamalig-on ang inyong mga kasing-kasing nga mawalay ikasaway diha sa kabalaanon sa tubangan sa atong Dios ug Amahan. Inigabot unya sa atong Ginoong Hesus uban sa tanan niyang mga balaan. Okay, so si Apostle Paul, nagsulti po siya, nagpamatuod usab siya, nga mubalik si Jesus Christ uban sa iyahang mga Manulunda. manulunda. Okay? May dakong panon nga kauban niya. So, inigbalik ni Jesus Christ, it would be a different scenario, partner. Kaya pag-ani niya sa first niya nga pag-anhi, nataw raman siya nga baby. Correct. Okay? Nagpakatao siya, Diyos siya nga nagpakatao. Unya, luoy kay siya kay baby siya, niya nindako siya. Pagdako niya mauto nga, gilansang lagi siya, gipatay siya. Pero inigbalik niya, matod pa ni Apostol Pablo, uban ang mga manulunda, hari sa mga hari na siya, dili na siya maoy gidaog-daog, kundi siya na ang magahatag og balos sa tanan nga mga katawhan. Mao. So, King of Kings, Lord of Lords na Kung siya ang ni imong gihimo adlaw. dautan, balusang gihapon ka. Okay. Ug ang imong gihimo nga maayo, balusang gihapon ka. Oh, panimalos dito sa mga dautan. Dayon balos nga kinabuhing dayon sa mga balaan. Oh. Unsa pa gyud partner? Buhat 1:11. Okay? So kinsa pa man ang nagpamatuod? So daghan partner no? Sa si Jesus, si Enoch, si David, si Isaiah, si Paul, kinsa pa gyud? Buhat 1:10-11. Si Lucas mo igasulti ani, buhat Okay. no. Okay. 1:11. Matud Okay. pa niya. Og samtang na tutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig puti. 11. Og miingon kanila, mga taong galihanhon, ngano nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa pamaagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Okay, partner. Si Jesus Christ sa last day niya diri sa kalibutan, naglakaw siya kauban sa iyang mga disciples dito sila sa bukid sa Olibo. Mao ni ang iyang favorite place. Oh. Mo kada mag-retreat sila, no? Unya pahuway sila, mag-ampos Jesus Christ adto gini siya dito sa
Mount of Olives. Mm. Okay? Now, sa diha nga nagalakaw sila, dito na sila sa tuktok, amat-amat si Jesus Christ, mikayab nga to sa langit. Mm. Okay? So, sa pagkayab niya dito sa langit, ang iyang mga disciples, galantaw katutok, unya, gapasaka hangton nga nawala na si Jesus Christ. Mo na gitawag ascension. Mm. O, ascension, pagkayab niya sa langit. So, dunay duha ka mga tawo nga nagbisti og puti. Mm. Oh, mao gani na mga angels partner gibutang das drawing nga may pako dira nga duha ka buok kuno wala man no. So naa may lain nga topic ana later on. Oh, okay, yes. Sige. So, giingnan sila unsa to partner? Unsa ba inyong gilantaw dira sa ibabaw? So, kita mo unsa diha? Oh, nya niingon ingon tong mga tao nga mao ni ang mga manulunda. Kanang Hesus nga inyong nakita misaka ngadto sa langit, munsa siya partner? Mobalik siya in the same manner sa iyahang pagsaka. Mm. So meaning, kung unsa to iyang pagsaka, gisapwang ba to siya sa panganod o unsang kahimtanga, so inigbalik niya the same manner. Mm. Pero may kauban na siya partner. Kisa iyang kauban, ang mga Malulunda. manulunda. Kauban na niya ni Anang Adlawa. So, ang mga nagpamatuod partner, nga mobalik yun si Jesus Christ, sumala diha sa kasulatan, daghan sila partner. Correct. Una yun si Jesus, dayon si Enoch, dayon si David, dayon si Isaiah, si Pablo, ang mga angels Di mismo. abin mo partner, mubalik yun si Ginoong Hesus. Abin mo partner, kana ingon sila bitaw nga tuon na sa langit kunong ilahang mga minahal kinabuhi. Sayop gyud na kay ngano. Wala man na sila katultulog din ang langit. Ang makakuan lang makasulbad lang sa problema nga makaadtog langit ang pagbalik ni Ginoong Hesus ug si Ginoong Hesus mo'y modala sa mga maluwas didto paingon sa langit mo'y mugiya. Yes. Dili sayo na mo adtog langit oy. Yes, kay niingon mas Jesus Christ, I am the way. Mao gani. Siya ang dalan sa kinabuhi ug unya pag-adto sa langit. Siya rin nakatultol. Diin da dapita. Moadto kay kag Manila gani niya nagabot ng Manila. Wa magay kakatultulog diin ang kuan kanang Quiapo. Oh, yes, partner, no? So nindot sa kay pagkang langit. yes, nindot kay nga punto, partner. Okay? So, mao na siya. Now, next question. Unsa nga paagi sa iyang pagbalik? So, unsang paagi niyang taganihang, niyang man manulunda, in the same manner sa iyang pagsaka mo balik siya. Pero unsa may senaryo unya sa iyang pagbalik atong Okay. basahon, partner. Mateo 24, 26, 27. Mateo 24 26, 27. 26, 27. Okay, matod pa diri. Busa kung sila magaingon kaninyo tan-awa ato Asya sa awaaw. Ayaw gayud kamo pag-adto didto. Ug kung sila magaingon tan-awa ani Asya sa sulod sa mga lawak, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Diin gani ang patay, tuwa usab didto magatapok ang mga agila. Okay. Partner, daghan ni ingon nga, nanas Jesus Christ, tuwa dito sa Mindanao. Oh? Oh, yes. Kuyaw kayo. Sa una nga nag-tour partner, nagkuan ang mga brethren ni ato dito sa Dapitan, ang Rizalian diha sa una. Yun, naana dis Jesus Christ ang among leader. Oh. Nya, Katong dito ta. yes. Mm. Gawas pag yun ana partner, napag yun niingon nga naana siya kay ang the anointed one Mao. nag-claim. Pero sumala sa record partner, Mm. niingon dira nga bago lang nimong gibasa nga sama sa kilat nga makita siya gikan sa unsa sidlakan Lan. paingon sa kasadpan, makita na siya ang pagbalik ni Jesus Christ sa tibuok kalibutan. Makita sa tanang mata. Yes, makita sa tanang mata. Kung nagkilat bitaw sa usa ka dapit dili San Carlos magkilat ito makita man daghan man ang mga makakita ni ana, di ba? So, ingon ana no, ang giingon ni Jesus kay siya mismo ani ang nagsulti Mao. nga inigbalik niya no, it is not a secret
Walay Oo. niingon nga tuwa siya ni aning kwartuha. Secret trap yun. Oh, yun naa siya anang kwartuha, naa siya anang dapita, mao na si Jesus Christ dili kundi ang balaang kasulatan nga atong gibasa, makita sa tanan sama sa usa ka kilat nga makita gikan sa sidlakan paingon sa kasadpan. Unsa pa gyud partner? Hinaot partner kung mo abot mangganay siya buhi pa ta makita gyud nato no. Praise God. Masugtong nato no. Oh, pero partner, Kanindot. makaabsan man ta sa ato ang kinabuhi, kay May edad paglao naman man ta. doon na tayo paglaom Correct. nga makaambit sa Okay. unang pagkabanaw. Sunod. Pinadayag 1:7. Now, dear viewers, taas-taas ato pagtuon, so ato ning gikat up to 3 questions dan ta karon. Then tomorrow, we will have the part 2 para sa questions 4 up to 7. So 2 parts ni ato ang pagtuon. Pinadayag 1:7. 1:7. Matud pa dire. Tanawa siya umalabot uban sa mga panganod og makita siya sa tanang mata. Muna kung gingon ganiya. Oh. Sa tanang nanagdughan kaniya. Uy, og ang tanang kabadayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, amen. Klaro kaayo nga gisulat ni Apostol Juan nga si Ginoong Hesus mobalik siya og makita sa tanang mata. Bisan pa partner katong midugsak sa iyahang kiliran. Katong mga taong nagdaog-daog niya dito nga gibitay Patanaw, na no? sa cross. Yes. Pasudungon sila partner sa pagbalik na ni Jesus Christ nga King of Kings and Lord of Lords. Mao na siya. Kini si, abi mo partner, kini si John, dito ni siya sa Patmos. Dili niya iyahang kuan, iyahang nasulod lang siya una nga nagsulat siya kundi gigiyahan siya ni Ginoong Hesus gyud. Mismo si Ginoong Hesus gyud mooy nag-ingon sulat nini, isulat kini. Yes, mao man na ato ang natun-an atong nauna nato nga topic partner, no? Correct. Okay. So dito ganiya sa buhat 1:11 mao po to yung giingon sa manulunda nga the same manner sa iyang pagsaka mo balik siya in the Okay. same manner. Oo. Okay? Mateo 24:30 partner. 24:30. Last 3 text na lang ni siya partner. 30. 30, ingon dire. Og unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay og ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Yes, pagkanindot partner sa dakong paglaom. Mobalik si Jesus Christ sa at mauto ganiha partner dito sa buhat 1:11 nga pagsaka niya tong giingon ako ang iyang gisakyan panganod gisinapwang siya. So inigbalik niya usab sa puangon gyapon siya sa panganod uban sa dakong unsa gahom o panon gahom og himaya. So meaning to say all the splendor and glory of heaven that time together sa iyang dakong panon nga mao ang manulunda maunay makita sa tanang mga tao sa tibuok nga Mao na kalibutan. giingon ako partner, kung tagaan patagtaas kinabuhi, kung moabot man gani nga kanang buhi pa ta, unya mobalik si Ginoong Hesus, makita nato ni mga butanga. Yes, partner. Okay. Pinadayag 19:16 partner. Mao bitaw na nga kung balikan natong istorya ni Noah nga nagwali si Noah sulod sa 120 ka tuig may tungod sa ulan or sa baha wa sila motuo pero niabot gayud kadto kani usab ang pagbalik ni Jesus Christ mao ni ginawali karon the coming of Jesus Christ. So partner Sama pareho kay ko basa. Noah, no? Yes, 19:16 partner. Diha sa iyang biste ug diha sa iyang paa, siya may ngalan nga nasulat hari sa kaharian o Ginoo sa kaginuoan. Yes, mo na akong giingon ganiha partner, dear viewers. Jesus will come again not as a baby anymore, but He will come again as Lord of Lords and King of Kings. So, the supreme being, the divine God will come again with all the power as Amen. iyahang pagkadiyos.
pagkanindot partner. Last text karong gabi na partner. Sige, sige. Lucas 21:27. Mura gisubli ra ni partner ang pagpahimatuod ni Mateo, no? Ngayon dira sa kay Jesus Christ, ang pamatuod niya nga Jesus will come again with power and glory. So, gisubli na ni Dr. Liok, no? Okay? Lucas 21:27. 21:27 ningon diri, ug unya ilang makita ang anak sa tao nga mga abot nga sinapwang sa panganod inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Yes, praise the Lord. The same gihapon sa pagpamatuod ganiha ni Mateo, no? Yang gisulat nga Jesus will come again with all the power, with all the glory, with the angels together with him. Yes, gisubli niya gipang panghimatuod. So partner, ang pulong sa Dios buhi og kini siya naghatag nato paglaom. Partner, Yes, sa korte og dunay kaso 1 against 2 mudaog gitong 2 basta dunay mga ebidensya. So mao ni siya ang mga pagpahimatuod ang ebidensya nga Jesus will really come again. So kana mga ideya karon sa tibuok kalibutan ingon di na mo balik si Jesus, that is a lie. Maunay gusto sa yawa nga ang tao dili mo tuo kay para sila malaglag magpagusto sa ilang kinabuhi. makakyud na Partner, mga kaigsuonan. naabot na ang oras. Gusto man nato, but we will have our part 2 tomorrow. So ato pamatian ato ang closing song, then our closing prayer. Okay. In times like this, you need a Savior. In times like this, you need a God. Be very sure, be very sure. Your uncle rules and there's this only one. His love is Jesus. Yes, is the one. His love is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your uncle rules and there's this only one. In times like this, you need a Bible. In times like this, there'll be no guidance. Be very sure, be very sure. Your uncle rules and there's the solid rock. This rock is Jesus, yes, he's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your uncle rules and there's the solid rock. In times like these, I have a Savior. In times like these, I have an uncle. I'm very sure, I'm very sure. My uncle rules and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, he's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your uncle rules and grips the solid rock.
Okay, salamat sa awit. Mag-ampo ta partner. Sige, mag-ampo ta. Tukuan nato ang atong mga ulo. Balaan, mapinanggaon, maluloy-o na mga Dios. Salamat o among amahan sa imong pag-uban. Salamat usab nining kahigayunan nga kami among matun-an ang imong mga pulong pinaagi sa imuhang balaan nga kasulatan. Imong pulong mo'y amuang ginatun-an o among halangdon nga Dios. Gabay pa ang among mga viewers karon imong pakamayon, panalanginan. Ilabi na gyud sa ilahang tagsa-tagsa kapanimalay. Ikaw dili unta magpatumbaya kanila sama sa among kanamo nga wala nimo patumbaya eh. Dalang salamat o among halangdon nga amahan nga nining kahigayunan o kining tanan among gipasalamatan inubanas sa iluan sa among mga sala sa pangalan lamang sa imong bugtong anak nga Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Salamat sa ato mga viewers. Unas tanan ato ang mga 18 viewers. Akong gihangyo nga please share para ang uban usab ma-blessed. Salamat sa ato ang viewers nga ni akaron diri akong pagabasahon si Laurie Guzman, si Tori Saltzman, Robert Cramonte, Diana May Di Salisa Carpio, then si Igor, no? Si Janice Black, si Alexander Kirk, si Wilma Tizon, si Marie Chris Rizardo, si Arden Drew, and Lendi Tabamo. Salamat, dear viewers, sa pag-support. Please share para usab ang uban ma-blessed po sa ato ang pagtuon kada gabi. Salamat sa pag-uban nila. Yes, salamat sa iyong pag-uban kanamo. And this ends now our program. Partner, tell the world now. Good night. Good night. Thank you.